Piya jud kay nang lisod ka. Nga dili pug ka gusto nga manindot imong kinabuhi. Oy, di ba? Lisod piya jud kay nang lisod ka. Kana bitang mo dako bitaw ka sa kalisod, diha jud nimo ma-realize ang kinabuhi ba nga dili gyud lalim. Nga kaning kwarta bitaw ingon sila, ang uban ingon sila nga dili daw nila kinahanglan ang kwarta. Nya, tanan nimong liho kwarta biya. Nya mo di jud ko mutuo ana kay kanang tanang tao bitaw nanginahanglan jud ana. O nga kinahanglan naman jud ka magmalipayon ka. Kining peace of mind mo jud na importante, kay og dili ka kung dako kay kulang, wala kay financial, lisod kay mong kahimtang, unya dili pa jud ka maningkamot, mao na ay kiingon nga sala na gyud nato na og di pa ta maningkamot kay diri sa online na gyud tanan, atuan na lang musuway na lang gyud ta ani, kay og dili gyud ta musuway unsa man po imong paabuton, mga suway jud.